Gibuksan kaganiha ang duha ka adlaw nga Velo Expo ug Bike Building Workshop 4 sudso sa Kamol sa may South Road Properties kon SRP. Gawa sa pagbida sa ganiyang klase sa mga bisikleta hilabi na sa mga bamboo bike. Katuyan usab niini nga mapaambit sa mga tinunan ang kaminungdanon sa paghimo og bamboo bike. Matod ni Architect Michael Flores sa Velo Expo nga mo na kini ang ikaunom nga pagpahigayon nila sa Expo. Apan karon ang labing unang higayon nga nakigtambayayong sila sa Bamboo Technologies nga mo ang tighimo og mga bamboo bike. Very happy that it turned out really good this year, and especially with these guys right now, it added more value to the event. You know, especially it's a different material, so really happy that they're here. Samtang gipasalig ni John Climaco nga lig-on og luwas ang paggamit sa bamboo bike. Kini tubag usab sa kabalaka sa pipila, kalabot sa kalig-on og kun mulanat ba kini og pipila ka tuig. Pagpasabot ni Climaco nga niagi gayod og makuting nga proseso ang paghimo sa mga bamboo bike ug ang mga kawayan ug ubang dapat niini ilagyod nga gipanigurong mulungtad sud sa pipila ka tuig. Dugang ni Climaco nga doon na sila nabuhat nga bamboo bike nga magamit gihapon hangtod karon human sa 12 ka tuig. Aduna usay bike nga magamit gihapon human sa 8 ka tuig bisan kun kanunay kini gigamit sa mga downhill rides. Na ay obviously daghan species na sila, so you have to select correct species, age, then you have to treat it, season it, and you know, once you cover all those aspects, your bamboo will last as long as any other material. Unfortunately, wala pa tayo ka ng mga life cycle analysis sa bamboo. Samtang gipasabot usab ni Architect Brian Auman ang kaminungdanon sa workshop nga ilang gitanyag ngadto sa mga tinunan aron ma-instalar sa ilang unahuna ang pagbuhat inay pagpalit og mga bisikleta. Nasayran nga ang pagbuhat og bike kuno galing makamao ka lang niini mahuman lang sulod sa tulo ka adlaw. Mo na kini ay kaupat nga higayon nga nitanyag sila og libreng workshop sa paghimo og bike. Apan labing una usab nga ilang gikatambayayong ang ubang mga bike enthusiast sa pagpakita usab sa ilang mga bisikleta. Sense of accomplishment of building something in your own hands. Ako Bosconian ko, and I'm very happy to share it with the next generation of people. So to all Cebuanos, we invite you to come here in SMC side, join us in this 2-day event, get to see a lot of bikes. See you here. Kini si Greggy Magdadaro alang sa My TV Cebu.